question, unsay English sa baki? Unsay English sa baki? Oh, wala pa ganin ani nito bag. Unaon na to si John Kaloy. Unsay English sa baki? Kusga. Okay, ikaw, unsay English sa baki? Ay, tama. Tama silang duha. Palakpakan na to. Palakpak mo diya. Palakpak. Hello mga wang and welcome back to my another video. Bye-bye. Ano uloy? Yehey! So karon, ang amo na pong himuon nga video is syempre magpapatalinuhan silang dalawa. So sila yung napili kong dalawa, yung dalawang pamangkin ko kasi sila po yung pinakamatalino sa lahat ng mga pamangkin ko. Ayan. So sila wala pa guys sila nag-eskwela pero murag feel na ako bright ta kay nila. So bye-bye mo sa camera. Bye-bye. Loy, bye-bye. So syempre bago mi magsugod, ang among unang game na mong round is pabrayta kung kisay pinaka-hawd mo English. Oh, yay! Kabalo kami English? Oh, kabalo. So syempre bago ta magsugod, kabalo po siya. Oh, bago ta magsugod, pangutalon sa nato ilang mga pangalan. Unahon nato si Yang. Unsa imong pangalan? Ha? Kusga. Si Lilian. O, pila imong edad? How old are you? Pila edad? Wala siya kabalo sa edad. Wala siya edad. Okay, next. Pangutan na to si Kaloy. Unsay pangalan nimo? Kusga. Kusga pa, Jod? Pila edad ni Giancarlo? Dua? Dua pa na yung edad. So ready na mo sa tong games. Makadaog, tagaan, og teddy bear. Yay! So, ang atong unang himuon is kung kinsay makatubag kung unsay English sa mga hayop. Ready na mo? Ready na? Ready na? Ready na. Ready na. Okay, unang pangutana. Unsay English sa iro? Unsa kusga? Ikaw, unsa English sa iro? Tama! Tama silang duha! Yay! Okay, next. English. Unsay English unsay English sa iring? Kusga. Kusga pa. Sa English sa iring. Kusga. Tama silang daw. Wala pa yung nagkamali so far, ha. Wala pang nagkamali sa dalawa. Okay. So, eto na. Next question. Unsay English sa baki? Unsay English sa baki? Wala pa ganin. Ano nito bag? Unahon na to si John Kaloy. Unsay English sa baki? Kusga. Okay, ikaw, unsa English sa baki? Ay, tama. Tama silang duha. Palakpakan na to. Palakpak mo diya. Palakpak. Okay, wala pa yan. Namali sa atong mga contestant kay sila mga hawd kayo, mga bright kayo. So, next question. Unsay English sa baka? Unahon na to si Yang. Unsay English sa baka? Kandeng. Okay, unsay English sa baka? Kusga. Tama si Kaloy. Ayan. Si Kaloy kaupat na natama, si Yang tulo. So kailangan nimo mahabol yan para madaog ha. Habol pa si Yang. Okay. Next, next question. Unsay English sa buaya? Okay, unahon na to si Kaloy. Buaya.
Kusga. Wa kabalo. Ikaw yang sa igi sa buaya. Wala sila kabalo. So, mali silang duwa. Agoy. So, next, pangutana. Unsay English sa kanding? Kanding. Kanding. Hindi ko kabalo kanding. Kusga. Kabalo. Okay, wala kabalo si Kaloy. Si Yang, unsay English sa kanding? Kusga. Nali si Kaloy, tama si Yang. So, for all lata ha. Okay. So, eto, next. Unsay, next, pangutana ha. So, parehas na mo 4 ha. Wala pa yung napili ninyo, parehas 4. Tanaw ni ha. Unsay English sa langgam? Sa langgam. Ha? Kusga. Uwak. Okay, di sa ko musuri og tama ka so pangutanon sa nato si Yang. Unsa English sa langgam? Kusga. Pareha silang duha tama kay gitudloan niya iyang kalaban. O karon pa ko kakuana, pwede rin mo tudloan ang imong kalaban para mudaog silang duha. Okay, next question ha. Okay, last question na ni for the final round. Kung kisay makatama og tubag, sila ang madaog. Okay, ready na ka? Ready na? Kasi gusto niyo ba ibati o nimong papa sa kamera? Hinapahilo pa. Papa. Kusga. Pero, si mama po. Mama. Kasi gusto ka mga bugas sa gobyerno. Berno. Mga bugas? Ikaw mga bugas? Sige. Okay, next round. Heto na ang next round natin. Okay, next round, next question pala, rather. Okay, unsay English sa bitin? Wa kabalo. Ambo. Ikaw, unsay English sa bitin? Okay, wala sila kabalong duha. Ang tamang answer is Aloy. Sige. Okay, ano ta diretso ta sa math. Sa math napunta kabalo mo plus. Ha? Okay, kabalo ka mo plus yang. Okay, plus ta ha. Okay, 1 plus 1. 3. Kusga. 3. 1 plus 1. 3. Unsay tama? Kusga. 2. Kusga pa. Okay, unsay imong answer? Okay, last na ni Judy, last na ni nga kawan ha, pangutana. Kung kabalo mo iyap 1, 2 ay ABCD hanto sa Z, kabalo mo? Okay, ikaw kabalo ka? Okay, ikaw una. ABCD go. Kusga. Kusga lang, sagdi lang. Si Yang una. Yay! Tama si Yang. Ikaw lang, pwede pa ka mga buloy. Kaya parang madaog kag 20. Hindi ka ba ABCD? Iyap na lang 1, 2, 3, 1, 2 sa 10. Iyap ha, count, mag-iyap ta, okay? Go! 1. Kusga. 3. Kusga. 4. 7. 8. Hindi na chog 8. Okay, dirita ka, Yang. Iyap, kabula ka maiyap. Okay, go. 1. Kusga. 4. 5. Yay! 5 lang yung tama. At least si Kaloy, 8 tama. Okay. Kay daog mong duhaan ang araw, naonin yung prize. Amin na ilang prize.
Okay, ang kakani kakaloy, kani kayang yang. Muna yung unang nga prize, ang sunod prize, cash prize na ha. Okay, this time, dili na pangutana among himuon. So ano na tong himuon kanang challenge. At ito na po yung next round natin. Ito next and last round. Ito po kani siya ay kung challenge sa inyong duha. Ready na mo? Ready na? Okay. Challenge sa inyong duha kung dili ba maguba inyong naong kung makakuan mo gamay ng limonsito kanang. Kabalo mo sa limonsito? Kabalo ka? Oo. Tilawan ninyo limonsito kung di maguba inyong naong makadaog mo og 100. Di anang pagpalit bugas sa inyong mama. Yay! Ready na ka, Loy? Na, ready na? Ready na. Ikaw, ready na? Ready na. Okay, ready na. Ambi na to ang kuan pasok luning. Ayan, eto na yung lemon. Kung dili maguba inyong naong, dili mo automatic ka mong madaog ha. Pero kung maguba inyong naong, daog lang gyapon mong duha pero gamay lang ang price. So unahon na to si Jan, Kaloy. Ako lang. Ay anak. Oh, mauna na si Jan Kaloy, nga Kaloy gamay. Nga. Ay, asno. Aslam dili. Tara sa kamera. Slow. Aslam dili. Kaan pa ka din na. Last. Ilo ang liso. Yan. Okay? Kayang yang ni. Yan. Murag naguba gamay Loy. Aslam dili. Aslam, nagaba. Okay, next si Yang Yang. Ano yung... Tana to kung maguba ang naong ni Yang Yang ha. Ilo ang liso. Nagabot dito na. Hala, wala naguba. Hala, napay last. Okay. Agay gipugos niya. Okay, ang nadaog, wala naguba si Yang Yang o si Kaloy, daog silang duha. Ayan, thank you so much. And of course, dito na po nagtatapos yung games namin. Dito na po nagtatapos yung vlog ko. Ayan, thank you so much sa dalawang kalahok po. Sa dalawang kalahok ko po ngayon, si Jan. Kasi pangalan? Jan Carlo. O si Samara Gillen. Ayan, thank you so much mga wang. Thank you for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel. And ayan, thank you so much and God bless mga wang. Bye-bye mundo. Bye-bye. Mana.